Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana ako sa kanino. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anong takita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagluwas ka sa tanang katawhan, gikan sa karaang kaulipnan, pinaagi sa pagpadala sa imong bugtong anak, nganhi sa kalibutan. Ihatag ka namo, nga nagpaabot, nga mahinangpon sa grasya sa imong gugma, nga makadangat kami sa matuod nga kagawasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nagingon ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel. Matuod gayud kini, o mga tawo nga nagpuyo sa Jerusalem. Dili na gayud kamo maghila. Ayaw duha-duhai nga kaluyan kamo sa Ginoo, inigsangpit ninyo kaniya. Inikabati niya kaninyo, tubagon kamo niya. Bisad ang Ginoo naghatag kaninyo sa pan sa kaguol ug sa tubig sa kasakit, apan dili na magtago pag-usab ang inyong magtutudlo, kundili inyo hinuon siyang hikitan kung motipas ka sa tuo o sa wala. Hibatian mo ang iyang tingog diya sa imong luyo o nga mo ingon, di ara ang dalan, subaya kini. O paulanan niya ang binhi nga inyong ipugas, o gatagan kamo niya daghang abot, o daghang kasibsiban sa inyong kahayupan, ug ang mga baka ug mga asno nga gigamit ninyo pagdaro, mangaon sa labing maayong kumpay, ug sa kabukiran ug kabungturan, modagayday ang mga sapa, inigabot sa adlaw sa pagpamatay. Ilikapukan sa mga turi sa inyong kaaway. Ang bulan may sama kahayag sa adlaw, ug makapituon niya pilua ang kahayag sa adlaw, kun tambalan na sa Ginoo ang samad sa iyang katawhan, nga nahimo sa iyang kastigo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dayga ang Ginoo, kay siya maayo. Awitig pagdayig ang atong Dios, kay siya mahigugmaon. Angay gayud ang pagdayeg kaniya. Ang Ginoo nagabago pagtukod sa Jerusalem.
iyang gipundok ang nagkatibulaag sa Israel. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Iyang giayo ang masulubon, iyang gibulong ang ilang mga samad. Siya ang nagaihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Dako gayud ang atong Ginoo o makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagabangon sa mapaubsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Bulahan ang tanan nga nangandoy sa pag-abot sa Ginoo. Palihog manindot. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasat kami. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabariyuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tawo sa tanan nilang balatian o sakit. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayan, busa panghatag kamo sa wala pagpangayog bayan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaniyong tanan. Sa unang adlaw sa Adbyento, sa panahon sa Adbyento, kita giawhag sa pagpangandam, pagtukaw o pagpangandam. Apan ang pagpangandam, dili kini ingon nga pagpangandam nga wala tay buhaton. Dili lang kay mag-ihap lang ta sa mga adlaw hantod moabot ang Pasko. Kundili ang pagpangandam aduna usab kini buhat. Buhat nga nagpakita sa tuang pagtukaw, buhat nga nagpakita sa tuang pag-andam alang sa pag-abot sa tuang manunubos diha sa tuang tagsa-tagsa kay kinabuhi. Niining panahon sa Adbyento, kita giawhag sa Dios nga atong ipakita at ipadayag ang atoang pagkamagtotoo pinaagi sa pagtan-aw sa mga nanginahanglan o sa pagpadayag sa atong kaluoy ngadto sa uban. Ug mao kini ang tema sa atuang mga pagbasa karon. Sa unang pagbasa sa basahon ni propeta Isaías,
gipadayag kung unsa ka maluluyon ang Dios. Unsa sa kamaluluyon ngadto sa iyang katawhan. Bisan pa man ang mga tawo, bisan pa man naglunang kini sa kasalanan, apan ang Dios iyang gipatigbabaw ang iyang kaluoy ngadto sa tawo. Iyang gipadagayday ang iyang grasya aron ang tawo matabangan. Aron ang tawo padayon nga manikay-sikay sa kalibutan. Og diya usab sa ebanghelyo atong nadungog nga ang atong Ginoong Hesukristo nagpadala sa iyang mga napulog duha ka tinun-an ngadto sa mga lungsod, ngadto sa mga dapit, nga kundiin ang mga tawo nang ginahanglan sa iyang kaayo ug kaluoy. Iyang gitagaan og gahom ang napulog duha ka tinun-an aron sa pag-ayo sa mga masakiton, paghingilin sa mga yawa, etc. etc. So ingon ay ana ka maluluyon ang Ginoo siyang katawhan. Og mianhi sa kalibutan, mipuyo siya uban kanato tungod sa iyang kaluoy, tungod sa gugma og kaluoy nga iyang gibati alang kanato. Siya mismo ang nangunay sa pag-ari aron kita iyahang madala ngadto sa matarong nga dalan kay naluoy siya kanato. Nahigugma siya kanatong mga tawo nga dili sa buot nga mahimulag kita sa iyang kiliran. Ang gusto niya nga magpabilin kita diha kanunay sa iyang kiliran aron bisan asa siya at tuwa usab kita. Ang Dios dili ganahan nga mahilayo ta kaniya. Ang Ginoo dili ganahan nga malaglag ta ngadto sa kadautan. Mao nang tungod sa gugma og kaluoy mianhi sa kalibutan aron siya mismo ang mangunay sa pagluwas kanato. Tungod sa gugma og kaluoy mismo ang iyang kaugalingon iyang giula sa krus aron iya kitang lukaton gikan sa kalaglagan sa impyerno. Tungod sa gugma og kaluoy iyang gibuntog ang kamatayon aron kita mahatagan og kaluwasan, aron kita makaabot ngadto sa gingharian nga walay katapusan ug magpabilin kanunay sa iyang kiliran aron kita mamahimong manununod sa iyang gingharian sa langit. Ang Dios naluoy ug nahigugma kanato. Apan kitang mga tawo, kitang iyang mga katawhan, unsa man ang atoang gibuhat. Nagpadayag ba usab kita sa kaluoy nga atong naambitan gikan sa Dios? Ato ba kining gipadayag diha sa atong mga buhat, agig pagpangandam nining panahon sa Advento, agig pagpagandam sa pag-abot sa Ginoo diha sa tag sa kakinabuhi? O ang atoang pagpangandam passive lamang, dili active? Nagihap lamang kita sa mga adlaw kanus ang moabot ang Pasko. Na mga igsuon, karon gidapit kita sa Ginoo. Giawhag kita sa Ginoo. Nga ato sabi paambit ang gugma og kaluoy nga gihatag sa Dios kanato, nga gipasinati sa Ginoo kanato ngadto sa atong isig katawo, ngadto sa uban, ilabi na kadtong nagkinahanglan. Gamito nato ang atong kaugalingon nga mamahimong instrumento sa Ginoo, instrumento sa gugma ug kaluoy ngadto sa atong isig katawo, aron sila usab makasinati sa gugma ug kaluoy sa Dios. Aron sila usab madani pagbalik ngadto sa matarong nga dalan. Ang Dios kanunay nagpadayag sa kaluoy gugma kanato. Matag karon ug unya, matag adlaw sa kinabuhi, iyang gipasinati kanato ang grasya nga atong gikinahanglan matag adlaw. Kay nahigugma og naluoy siya kanato. Hinaot unta nga kita usab nga nakatagamtam ning grasya sa gugma og kaluoy gikan sa Dios at usab kining mapaambit diha sa adlaw nga pagkinabuhi sa atong isig katawo. Ato kining mapaambit diha sa atong mga pagtrabahuan, diha sa pamilya, diha sa opisina, diha sa atong mga negosyo, sa mga tawo nga atong mahimamat matag adlaw. Ato tang mapakita ang nawong sa Dios, ang nawong sa gugma og kaluoy ngadto sa uban. Muna mga igsuon niining atong pagpangandam alang sa pag-abot sa Pasko, ining panahon sa Advento. Mulihok unta kita, mubuhat unta kitag mga buhat
nga nagpadayag sa gugma ug kaluoy sa Dios. Mubuhat unta kitag mga buhat nga makapahimuot sa Ginoo. Mga buhat nga dalaygon, mga buhat nga nagpakita nga dili gid kita ganahan nga mahimulag sa Ginoo. Ug ganahan gid kita nga makaabot ngadto siyang gingharian aron manunod niini. Ug sa atong pagpadayon ning Santos nga misa, kanunay natong pangayoon sa Ginoo ang kalig-on, ang kadasig, ingon man ang dugang pagtuo aron sa ingon. Padayon sa kitang manikay-sikay, padayon kitang magpadayag sa gugma ug kaluoy sa Dios ngadto sa tuisig ka tawo. Hinaot pa unta. Palihog manindog. Ang Dios Amahan nagdapit kanato nga mahimong iyang mga alagad nga musangyaw sa maayong balita. Mag-ampo kita alang sa grasya sa pag-ila sa dignidad sa atong misyon. Ug mingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang nagapanaw nga simbahan, magdasig sa katawhan, sa pagbago sa ilang kinabuhi, pinaagi sa makanunayon nilang pagsaksi kang Kristo, diya sa pulong og sa buhat. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga pinaagi sa ilang buhing pagsaksi ang mga misyonero nga atua sa langyaw nga mga yuta magmalampuson sa pagdala sa ebanghelyo sa kaluwasan ngadto sa tanan nga ilang mahimamat. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga pinaagi sa ilang balaang pagkinabuhi ang mga ginikanan mupasa sa ilang pagtuo ngadto sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, ang mga idaran, ang mga nagmingaw, ug ang mga naguol, makabatyag sa gugma ni Kristo, pinaagi sa pag-amuma ug sa pag-atiman sa ilang mga kabanay ug kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Ngayon mo tang isipon nga takos, umapuslanon alang kanamo. Nga sa Venerable Chupilo Kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa tunayng kalinaw, dito sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langit nung Amahan, giyahi ang among mga lakang sa among paglakaw subay sa imong dalan. Tabangi kami diha sa among panglimbasog. Dasiga kami diha sa among pagduha-duha. Hupaya kami diha sa among mga pag-antos. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Kabutihan, pag-asa, mga puso
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg yung paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok ng santos na simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kininggasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan nining santos nga misteryo ug madangag gayud namo ang among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawat at tininini matanan ug kana. Kikini mo ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawat kini og panginom ka mga tanan, gikan niini. Kikini mo ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik nganhi. Arang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudluan kita na Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dauta. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayatan awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panaginig suunay. Cordero sa Diyos nga
Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngay mukalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. Kaluy kami Ginoo, aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Dios nung panabang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daigon ng Dios, daigon ang iyang santos nga ngalan, daigon sa Jesucristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao, daigon ang ngalan ni Jesus, daigon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing, daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo, daigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar, daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito, daigon ang mahal nga inan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos sa bulay-buli nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang may mayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria, Berhen o Inahan. Daigon ang iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang Dios diha sa iyang mga anghel o mga santos. Sa